Diri sa Claveria, Misamis Oriental day, diri niyo makita ang daghang kayong prutas sa daplin sa kalsada kung padulong mo sa beauty. Mga barato-barato ra sa day gamay diri ang kilo sa ilahang mga prutas kung diri mo mamalit day ba. Ug kani din panahon na day is pauli nami pabalik nami diri sa Iligan City. So nag-order sa midaan og Jollibee kay lagi sa sakyanan ra mi mangaon. Kay gipangkapoy na man gud mi og naog ani day kay lagi gikan man mi sa laag ani mo nang sakyanan na lang gud mi mangaon mo nang nag-take out mi. Anyway, maayong adlaw di ay sa to ang tanan. Ug diri day sa Claveria day is grabe kadaghang prutas nga makita di mo daplin sa highway. Ug ang nakanindot diri day kay kasagaran fresh from the farm nila gikuha ang ilang mga prutas. So dindot jud kayo og gwapa ka ilang mga prutas diri. Aside sa di ay nga gwapa ang ilang prutas diri day is barato ra pud di ay ang kilo diri. Mo nang samtang napaman mi diri sa Claveria, napa mi sa ilang lugar nga barato kay mga prutas. Mo nang amo na lang siyang gilubos-lubos day nin palit na lang jud mi og mga prutas nga gusto namong paliton ba. Kay ang presyo man gud nila diri day is medyo barato-barato jud siya gamay kay sa presyo namo diri sa Iligan City. Og shout out sa day ko sa tanang taga Claveria, Misamis Oriental no kay lagi na nasad ko mga viewers diha day. Og diri day ko pinaka natingala day ba. Kay lagi na inorante jud ko ani day kay first time jud ako ni nakakita og honey nga green. Unya ra ba kadar bang honey nga green day is mahal kay siya day. Katong isa ka botelya ato day is 500 pesos to day. Kay lagi talag sa una daw to siya nga honey og lisod po daw kuno to kuhaon nga honey. Kay kana man gud honey nga green day is naado na sa ilalom sa yuta kuhaon ang dugos ana din ang kinaon daw sa mga bian na or something is lomot daw. Mo nang mahal-mahal daw siya og presyo. Og diri po di sa Claveria day diri po mi nakakita og mu. Kung nakapamilyar day mo day kanang mu nga fresh milk day is naa din na diri sa Claveria day og barato ra po diri sila. Kay ang isa ka litro nila diri day is 100 pesos. Kung palito na nimo sa mga department store ang kaning mu nga fresh milk day is naa na siya sa 150. Mo nang nihapit na sad mi og nipalit na sad mi atong mu nga fresh milk. Og fast forward day is naabot na day mi ani sa Cagayan ani day. Og diri na jud dapita nagsugod ang traffic please lang. Kay ang plano man gud namo ani day pagkahuman namo dito sa Claveria is manghapit mi sa Limkit kay Mall or diri sa SM. Unya lagi day pag abot namo sa Cagayan de Oro diha naman nagsugod ang traffic mo nang wala na lang minidayon og agto sa Limkit kay or sa SM ba. Mo nang nihapit na lang mi og drive-thru diri sa Chowking kay lagi diri na sad mi mangaon sa sulod sa sakyanan please lang. Og maora dito ako i-share sa inyo day no. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo oy.